Gibrawgan sa pipila ka senador gikan sa minority bloc nga usa ka pagsupak sa ilang balaod sa Senado ang pag-absent sa mga senador sa majority kagahapon. Sa usa ka interview gipasabot ni Senador Kiko Pangilinan nga nanginhanglan ang tanang kanselasyon sa sesyon o konsultasyon apan pakyas matod pa kining mabuhat sa majority bloc. Atong paminaon si Senator Kiko Pangilinan. Kung hindi pagtawag ng session ngayon is in violation of our rules. Because the rules provide cancellations will require consultations. Walang consultations. Gani ang maong panghitabo gikakurat o gikadismaya nila Senador J.V. Ejercito o Senador Erwin Tulfo. Sumala sa duha ka senador, wala matod pa naghatag og rason ang majority senators og wala sab matod pa force majeure o bisan unsang emergency situation aron ikanselar ang maong sesyon. Atong paminaon si Senador Erwin Tulfo. Ordinary empleyado, sisante, suspendido, memo, pag senador, ganun-ganun lang. And this is the first time na hindi naman force majeure, wala namang bagyo, lindol, whatever, wala namang pandemic. Hindi mo lang nasabi ko ng reason. Nasayrang okupado ang pipila ka miyembro sa majority senators sa pagbabag sa pagdakop kang Senator Jinggoy Estrada. Kinihuman na pagpagawas sa Sandigan Bayan, 5th Division o arrest warrant kang Estrada kalabot sa graft o plunder case niini sa issue sa flood control projects.